naman break lulo. Oh no! Hindi biyak, pagong paon. Kaluoy, bundulo ay buslok na kain ni. Eh, Ginagawa mo. palit lang ako sa tindahan. Asa man ka, bebe? Ay, Oh no! ako ni kuha ni buslok. Ha? Asa mo ito sa ato? Purong-purong mo ito akong grape nga buslot. Ano? Naaro ba? Dako ba itong buslot? Itong pag-utot na ako ba? Ano buslot? Salamat, baligya din si auntie. Okay. Ti! Ayo! Gusto may ato, day? Ay, pwede na palitan ng bread, ate. Oo, kaya ako man gibaligya. Pero utot, magod sa kong lulo, kay buslot, dako ba? What? Na! Daw! Oh no! Aw, tuod. Uy, basig, ang imong lolo, nagdala og kanang blade na iyahang utot. Maunay na, nabuslot. Hindi, dada, kay tanaw na to unsay size. Oh, nga ajuday ko. Kani, oh. Oh, tag 50 ni. Oh. Makaigo siguro ni sa imong lolo. Ay, basig, uni na sad ani. Mura na po ni gitinis-tinis sa pating. Dida daw, atong tanawon. Uy! Sus! Grabe gyud ay ni na. Pait di Pero kayo. gyud ay kaayo. Pait di kayo. Oh, di na madag suldan eh. Sige. Hala, sige kanina lang oh. Salamat, Oh, tiha. iba. Ay, salamat po, Pana, ti. irigalo na sa imong lolo sa araw. Salamat kayo, ha? Oh. Ay, analintan din akong bayad. Oh, Darating maulag ako. eh. Pila, garte? 50. Ah, sige. Darating ako. Oh. Sige. Grape nga buslot? Bebe? Oh, Nagunsa man kadihalan? nagpalit ko brief ni mo, no? Grape? Oh, Nga naman? kay, buslot ka ngayon ni, no? Buslot eh? Oh, Uy! Lawa ano? Bidaw! sino, oh? Dara yung brief, oh. Salamat kayo, te, ha? Oh, sige day. Dala Hala. ko sa ragod bigay. Kuha man na dito kay Imo tayo gidala-dala ni akong brief. Dito lawa ni. Nakapalit kag isa. Oh, nakapalit ka na, oh, bago. Pila man na? Kasi pinta. Simpita? Oh, Yang ana imo pa man ni gidala nga. Mura naman ni og gitigib ni akong brief. Ako naman lang unta ni. ay, sasaba, no? Ha? Ay, sasaba, mabungan ka na, nga. Atik-atik ng day ko. Ayog, sapa. Ako man lang unta ni Isip balihon. ka din ng tindira ba? Balihon mo unta ni ana. Imo pag yun nigi kalo-kalo. Unya natapong ra ba yun yung bangag diri oh. Ay, sapa, no? Unya Ay, sapa. Kung hindi biya, sismo sa biya na tayo. ano tindira? Oh, Unya og makakita. ayog, sapa. Wa unta to nimo ikalo-kalo. Kay ang akong brief mura og gitigid. Amo ngano po ni akong utot nga inig utot na ko magisip man akong brief. Unya makita ni sa akong kulmit. Moingon nga, hala pasiksi-siksi di ay na siya unya. Mura gitigib ang iyang ko nagdala siguro glansan niya nga utot. Siya, hindi tindira. Abi mo na. Kanat ing lulo sa imong barkada, kanang amiga ba? Na pasiksisiksira di ay na nya. Kada yang lulo nya pagkaman ang brief di ana na kay tinis-tinis sa pating kay inig mangutot kabalo ka. Nagdalag bleed. Sus! Siksisiksira di ana sila. Kung wala pa siguro kay brief, no? Oh, hindi ba? Oh, bus kayo, oh. Hindi ba, Belo? Naman. Awan to na ako yung brief. Nga naman. Uy, ayaw.
Tanawa na. Di ba nagdagandagan yung mga kinahadlo kay basig ang katong gisuot na po niya na brief. Ang nabili na po ato, ang garter na lang.